Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Cullantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Wa na kami may mutang si Crisula. Bisan na nga mong hayop, wa usab may mutang. Ang hayop na hibaw nga may umaabot nga hitabo sa akong kaugalingon. Bisan gipasud namo sa bay, apan dili gihapon may mutang. Ang wa mo kisaw, mao ang kangit-ngit. Kay bisan gangis ug mangliw, wa na mutingog. Samtang netong higayuna, may tiwasunon nga buluhaton sila si Serafim ug Mikaelo. Nahinanok og balik si Crisula. Ug ako, gibati na og kaluya. Unya, may nadunggan kong mga sakyanan nga mihunong atubangan sa mong bay. Ako na yung gilili. Si Lucirom ang akong nakita. Diyos na maluluyon. Sila kini si Lucirom. Natultulan na kami ni Lucirom. Papa! Tago dito sa gibuhat na itong taguanan ilawom ni Nimbayan. Kasi may abot! Nazario! Sila si Lucirom ang miabot. Papa Nazario! Tago na! Kita doon ako, Papa! Nazario!
mabati ayaw ipagawa sa imong taguanan. Sige na. Kumagin mo lahat! Nagkamo si Rafin. Nagkamo Mikaelo. Tabangi kami si Rafin. Jendro! Jendro! Sikaran ako ang dakong pultahan, Losirom. Sige! Siksikan na ng suok ni Baya! Siksikaw na daw, dali! Ngano, Losirom? Nausa ka! Ngano gitago mo dayon ng imong naong? Mura ka gisakitan! Papasa na lang ipagsuot na sa bumbong ng bahay nila na Saryo. Mubalik o gawas, Jethro! Alpha, Cruz, Omega. Papasa ninyo ka ng gipagsuhat nga naas bumbong. Gisakitan ng mga mata ni Lucero mo nagtanaw na. Dalian ninyo papas. Sa paman, kamadiya. Huwag pa ninyo makita nga mahano kanak. Ha? Ha? Matultulan lang ihapon Manila. Nanungwa man lang ni mubihat din diyang kibati na may kakulba. Nanong nagpabilin maghihapon mi din Dili unta mi maabda ni Lucirum. Gisiksik ko nila ang tanang dapi sa bahay. Ni ara dahil sila din magtago. Ni ara sa Monte Alegre. Kung milahos pa unta mi din kaniadto. Kaniadto ra unta ka ng tultulan namo ni Dapita. Lucio! Jethro! Diana! Ang amahan ka na! Wa na mo'y nakita ang lain tao ning baya. Kinirang tiguang. Nasiksik na ang tanang dapit, Lucio. Kinira si Nazario mo'y nakita nga niya siyang bay. Hain madayang imong anak, Nazario. Hain si Crisola. Dugay lang hawa na si Crisola mo pauli na ako, Lucero. Dito kami sa samog kabay sa patag. Wa na'y tao, ug amo na lang gisunog kagibiyaan naman lang amang bay. Doon na ba mo'y gikadlukan nga nung bibiya mo sa usa ka bay, Nazario? Oo, doon ako'y gikahadlukan. Nahadlok ko nimo nga ako mawi imong pamungtan nga milaya si Crisola sa imong kamot. Naibaw na kami kung unsa ka, Lucirum. Dili may tabo nga mudangop na ako ang akong anak. Kay nasayod siya nga adto mo gyud siya pangita sa usa na mo kabahay. Wa na gyud ko makabalita sa akong anak. Kung hain na siya karon, uugon sa day na itabo niya. Lucirum, kung sa may nahimong kalapasan, kung sa ni Crisola dihan ni mo, ako'y mangayog pa sa ilo, Lucirum. Muluhod ko sa imong atubangan. Niya. Jethro, tanawag kong sa gibuhat ni Nazario. Nagpakiluoy ko ni mo, Lucirum. Nagluhod ko sa imong atubangan. Pasag din nakatong akong anak. Hatagi siya kalinaw. Bisan asa pa ninyo siya pangitaa. Apan na siguro yun ako. Nga dili yun siya magpakita ni mo. Kinahadlok si Crisola. Namakaka! Tugan ko na hainin mo patagua si Crisola. Tugan!
Ako mo hibayan sa sanig Krisuladihan ni mo, Lusirom. Ako mo ipatya. Gusto kang mamatay? Ako mo ipatya. Mamatay ka yun! Kundi ka mutugan kung hain mo pataguang iyong anak. Mamatay ka yun! Ubay-ubay nang nabuhat na itong mga bala. Hapit na na itong mahurot ug himo ang mga bala, ang mga tingga ng kruspiho. Mikhailo, gusto ko mabalik sa bahay nila ni Inko Nazario. Mabalik din kita sa ilang Inko Nazario, Sir Pim. Mabalik din kita. Kung mahuman na nato ang tanang mga bala. Human sa tanang mga bala, pahinungdan nato ang pagampo. Ug ang katapusang buluhaton sa tanang mga bala nga gikan sa mga kruspiho. Mikhailo, abinin mo kalit lang misud sa kung nahuna si Inko Nazario, si Crisula. Magdalit na, Sir Pim. Gabay nila kuwang. Nakita na nila si Papa Nazario. Paano sa maghangilang kibuhat sa kong amahan? Huwag ko makapati sa iyang tingog. Almay paunta ko kung kipasakitan ba siya. Huwag sa magkailang kibuhat sa kong amahan. Ikaw ning tikuang Lusirom. Nagmaayong iyang dagway sa atong mga kamuta panaag kahi gyapon. Di gimutugan kung hain magtago si Crisula. Doon ako'y nahuna-hunaan. Unsa man, Lusirom? Aron mo lugsot si Crisula sa iyang gitaguan. Unsa ka na, Lusirom? Unaha og panit ang duha niya kapad. Sige na, Jetro. Paniti ang duha niya kapad. Nazario. Pistoy, Nazario. Hangat na. Bisan sa pay, buhaton ninyo na ko. Mas malipay pa ko kung ninyo kong patyon. Aron makapahuway na ko. Makabuta ang kasinaw sa kahit aning ihiwa na ko sa duha mong kapad. Iplaster ang tuon niyang kamot. Ihayang! Sige. Sige. Kung sapahin yung kipaabot, bisag tibuok panglawas na ko inyong panitan. Panitin ninyo. Kupte ang iyang kamot. Nazario, panitan ko na ang imong pad niya. Siyagin, Nazario. Siyagin. Kahit na kita. Ihong mula to ang mga tingga sa balaang tubig. Sir Pim, ang ipadaya.
Apan may kalayo nga gikan sa langit nga milaglag kanila. Ang yawa nga naglimbong kanila, gitambog usap gadto sa linaw sa kalayo ug asupre. Et diabolos seducibat, ios misus est instagnum, ignis et sulphores. Diin gitambog ang mananap ug ang bakakong propeta. Obiya, bestia, at si Dodo Propeta. Dito sa kitong sila sa adlaw ug gabi. Et crisibuntur dies et lutes, hangtod sa kangturan. In sikola, sikolorum. Amen. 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 Huwag ihapon siya masulti kung hay magtago ang iyang anak. Isunod ang usan niya kabato. Plastar og mayo. Naseryo. Panitan ko na sab ang kaduha mong pad. Iya. Si Papa Nazario karon. Iya katong tingog. Si Papa Nazario. Papa Nazario. Papa Nazario. Dili gihapon siya mutugan kung hain si Kristo na. Pues! Isunod og palit ang iyang naong dito. Kupti ninyong mayo ang iyang okay, panitan ako ang iyang naong. Dili na ko inayon o panit ang imong naong Nazario kung mutugan ka na kung hain si Kristo na. Hain si Kristo na. Dili gyapon siya musulti. O sige, wa na ko'y laing mahimo. Gawas gyapon ani. Bantay, Nazario. Panitan ko na ang imong naong ug ari na ko sugdi sa imong agtang niya. Jetro! Nasirom! Milampos ka sa imong pagi! Ay, basta mga mahal! Diyan ako, Lucero! Ayaw na ninyo kilabte nga ako nga mahal! Basta may gusto mo na ako, Lucero! Andam na kung mamatay na tong higayuna. Apan wa makaantos si Crisula. Bigawa siya sa iyang gitaguan. Apan gipanitan na nila ang duha ko kapad. Unsa pa man ang buhato nila ni Luciron sa mahang ug anak. Magkaabot ka sila si Serafim ug Luciron. Nunti palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hesson, og laing talit kaninyo sa Super Radio Production Center.